Maayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Malacañang may pasabot nga dinalian ang pagtudlo kang kanhi Senador Lacson isip Pangulo sa rehabilitation sa Typhoon Yolanda affected areas. Miabli ang mga eskwelahan sa Tacloban apan walay klase. Duha ang patay sa disgrasya sa dalan sa Benguet. O gipasidunggan ang mga bayani sa pagsulong sa Zamboanga City ni adtong Setyembre. Miatubang na sa media si kanhi Senador Panfilo Lacson usa ka adlaw human niya gidawat ang pwesto isip rehabilitation czar. Atol sa usa ka forum kaganinang buntag gibutyag ni Lacson nga gitanyagan siya ni Presidente Aquino sa trabaho atol sa meeting sa Malacañang ni adtong Biyernes. Giangkon sab ni Lacson nga nakugang siya dihang gitanyagan siya sa pwesto. Tungod niini nangayog duha ka gabi si Lacson aron mahuna-hunaan ang gitanyag sa presidente. Human sa meeting sa Malacañang, nakikita si Lacson ngadto sa mga rehabilitation experts. Gibutyag ni Lacson nga iyang gidawat ang maong tahas tungod kay buot siyang mutabang sa mga naigo sa bagyong Yolanda. Sigon sab ni Lacson, gitanyagan siya sa maong trabaho tungod kay importante alang sa presidente ang transparency sa paggunit sa binilyon nga pondo alang sa rehabilitation sa mga apektado sa bagyo. Dugang ni Lacson, dili siya magpanagana sa mga pagkigbatok sa mga buot nga moabuso sa rehabilitation funds. Sigon ni Lacson, nagplano pa siya alang sa iyang mga trabahoon isip rehabilitation czar. Apan gibutyag sa kanhi senador, iyang imando ang paglimpyo ug paghawan sa tanang dapit nga naigo sa bagyo. Gipasabot sa Malacañang nga gikinahanglan gilayon ang pagtudlo ni kanhi Senador Panfilo Lacson isip rehabilitation czar. Sa interview sa Solar Daybreak, gibutyag ni Communication Secretary Sunny Coloma nga gilihok na ang mga papeles sa pagkatudlo ni Lacson. Mipasabot si Coloma nga gitudlo si Lacson tungod sa lapad nga kasinatian sa kanhing senador sa serbisyo publiko. The work essentially requires the ability to execute or implement wide-ranging programs that would require interagency coordination, and as that would imply certain degree of seniority and experience in public service is required for the responsibilities to be performed effectively. Dili pa andam ang mga eskwelahan sa Tacloban City alang sa ilang pagbukas ug balik karong adlaw. Abli ang eskwelahan apan wala pay klase. Igo lang gihimo ang assessment sa danyo sa mga eskwelahan o sa pagsuta sa mga panginahanglan sa mga estudyante. I-record usab ang attendance ug ipahigayon sab ang mga psychosocial activities alang sa mga tinun-an. Wala una gi-require ang uniform alang sa mga estudyante ug mga magtutudlo. Formal nga mobalik ang klase sa Enero, sunod tuig. Gisuspenso na ang klase sa Eastern Visayas sukad Nobyembre 7, usa ka adlaw sa wala pa mukuso-kuso ang bagyong Yolanda sa Kabisayan. Gipangitaan karon og paagi sa kagamhanan sa Tacloban City nga mahatagan og tax incentive o susama sa tax holiday ang mga patigayon sa syudad. Si Wilmark Amazona sa detalye. Wilmark? Menchu, gitaho sa Task Force Normalization ang hinay-hinay pagbalik sa negosyo sa Tacloban City o sa Leyte Province. Matod sa focal person sa Task Force Normalization sa Tacloban, Gerard Paragas, tulo ka semana human sa pagkuso-kuso sa bagyong Yolanda, hinay-hinay nga ibalik sa ilang operation ang mga negosyo. Sa katapusang ihap sa Task Force, aduna na'y nangaglik na 7 ka grocery stores, 6 ka bakery, 4 ka water refilling stations, 2 ka drugstores, 14 ka bangko, 10 ka gasoline stations, 16 ka hardware store, 4 ka courier, 14 ka hotels, 2 ka airline companies ug 2 ka saloons. Gibutyag ni Paragas nga nagtagbo kagahapon ang business group og si Mayor Alfredo Romualdez kalabot sa tax holiday alang sa mga negosyante. Nagsabot ang 2 ka bahin nga mangita ang syudad ug alternative alang sa tax holiday. Sa probinsya sa Leyte, gitahon ni Vice Governor Carlo Loreto, kinsa maoy nangulo sa Task Force Normalization, nga mibalik na sab ang negosyo sa lalawigan.
Ibalik na usab ang kuryente sa ubang bahin sa lalawigan sa Leyte. Menchu. Daghang salamat, Wilmark Amazona, reporting gikan Tacloban City. May bisita si boxing champ ug Sarangani Representative Manny Pacquiao sa mga nagrembihan sa bagyo sa Eastern Visayas. Miapod-apod siya og relief goods, cash ug mga Biblia ngadto sa mga survivor sa bagyo. Mitugpa ang eroplano ni Pacquiao sa Giwan ni Eastern Samar ni atong Sabado. Milibot si Pacquiao sa mga lungsod sa Mercedes ug Salcedo sa Eastern Samar ug Basay sa Samar Province aron mangunay sa relief distribution. Mibisita sab si Pacquiao sa Tacloban City kagabi alang sa courtesy call ngadto ni Mayor Alfred Romualdez. Mihatag si Pacquiao og 2 milyones pesos ngadto sa Tacloban City ug 500,000 pesos sa Leyte Province. Mobisita sab ang People's Champ sa Ormoc City aron pangunayan ang relief distribution sa dapit sa dili pa siya mopauli paingon sa Sarangani ugma. Kahit anong mangyari at pagsubok na dumaan sa buhay natin habang tayo ay nabubuhay, huwag kayong sumuko sa buhay ninyo. Laban tayo! Laban! Laban! Gusto ko lahat sumigaw, laban! Laban! Nawala ang lahat ng pagod namin po. Kasi nakita namin ang idol namin. Dasdad na magmanalo ka pa. Manalo ka pa uli. Di pangalan nyo? Tumulong ka sa lahat mga nangangailangan. Bisitahan ni Miss World 2013 Megan Linyang ang 40 ka nasod aron pagtigom og pondo alang sa mga survivors sa bagyong Yolanda. Dugang detalye pinaagi ni Twinnie Malinaw. Twinnie? Yes, Nancio, human siyang pagbisita sa mga dapit sa Eastern Visayas na naigo sa bagyong Yolanda. Gitakda sab si Miss World 2013 Megan Linyang pagbisita sa 40 ka nasod. Tinguhaon ni iya nga makatigom og pondo alang sa mga survivors sa Typhoon Yolanda. Sa gihimong worldwide campaign ni Yang, nakatigom na kini og $1.2 million alang sa mga typhoon survivors. Sa press briefing nitong Biyernes sa Cebu City Hall natod ni Miss World Event Director Steve Douglas, ang pondo ipaagi sa Philippine Red Cross. Niapod-apod og relief goods si Yang uban ang Red Cross sa miaging simana sa Basay sa Samar ug Tanawan sa Ormoc ug Tacloban City sa Leyte. Niadtong Sabado, siyang mibisita sa mga biktima sa 7.2 magnitude earthquake sa Bohol. Matod ni Philippine Red Cross Chairman Richard Gordon, may voluntaryo mismo siyang sa Red Cross. Ipasabot ni Steve Douglas nga gitugutan siya nga magsulob sa iyang corona atul sa pagbisita sa Eastern Visayas aron makadasig sa mga kabataan. Mugikan siyang ugma padulong sa China una pa moadto sa United States o United Kingdom alang sa pagpadayon sa iyang fundraising advocacy campaign. Sa Pebrero na siyang gipaabot nga makauli sa Pilipinas. Manchu. Daghang salamat, Twinnie Malinaw, reporting gikan Cebu City. Nanginahanglan karon ang Department of Social Welfare and Development dito sa Northern Mindanao og dugang mga volunteers aron motabang kanila pag-repack sa libuan ka sakong bugas alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda sa Kabisayan. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Menchu, gibutyag ni DSWD Northern Mindanao Director Araceli Solamillo nga ilang gipaabot ang pag-deliver sa 10,000 kasakong bugas. Aduna nay 2,000 kasakong nga na-deliver. Tungod niini, nanginahanglan sila og mga volunteers aron mo-repack sa mga bugas uban ang laing relief items. Ang Philippine Red Cross Misamis Oriental mitaho usab nga nakatigom og 2 million pesos cash alang sa mga typhoon victims sa Visayas. Matod sa PRC Administrator sa Cagayan de Oro City, Dr. Myra Yi, sagad sa cash donations nagagikan sa mga private companies sa Misamis Oriental. Gibutyag ni Yi nga adunay mga donors nga mipili asa sila o asa nila ipahatag ang cash donations. Tumanon sa PRC ang hangin sa mga donors aron magpabili ng pagsalig niini ngadto sa organisasyon. Gawas sa mga relief items, nangampanya sa bang PRC og cash donations only og gisuportahan usab sa katawhan sa Misamis Oriental. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Padayon ang paghatag og psychosocial activities alang sa mga batang biktima sa bagyong Yolanda. Sa Jose Fabella Center sa Mandaluyong City, dunay mga psychosocial activities aron mapagaan ang trauma sa mga bata. Duna say mga volunteers nga misalmot sa dula sa mga bata na minawsab ang mga bata sa mga storytelling sessions bahin sa kalinaw. Matod sa mga volunteers, gihimo kini aron mabatyagan sa mga bata nga dunay paglaom o panaghiusa taliwala sa kalisod. Healing is a process So it would really take time na
for them to really cope up with everything that happened. So it's really a process. So yung mga initiatives na ganito, step by step ay tulungan natin silang bumangon at tulungan din natin sila na and for us to sustain also yung kind of hope na meron sila ngayon. Gipaluagan sa Social Security System ang ilang housing ug member loan payments samtang gipaubsan sab ang interest rate alang sa ilang mga miyembro sa mga dapit nga nagrabihan sa bagyo. Gi-extend sab sa SSS ang deadline sa monthly contribution sa mga employer nga naapektuhan sab sa bagyo. Gitakda na sa SSS ang deadline sa mga employer contributions karong April 30, 2014. Gi-extend sab ang deadline sa mga loan amortizations nga dunay due sa November 2013 ngadto na sa June 2014. Matod sa SSS, makatabang ang adjustment ngadto sa mga apektado sa kalamidad aron matutukan nila ang ilang basic needs ug rebuilding expenses. Mupahigayon ang Department of Labor and Employment og job fair ug relief operations karong Disyembre 14 alang sa mga biktima sa bagyo sa Ormoc City. Itanyag sa mga employers ang 6,000 ka overseas job offerings alang sa mga nabiktima sa bagyo. Nakig-alayo na ang dole ngadto sa mga private recruitment firms alang sa relief operations nga naglakip sa medical mission ug feeding alang sa mga apektado sa bagyo. Adunay panginahanglan sa mga local government units sa paghimo og Climate Change Action Plan. Matod ni Climate Change Commissioner kanhi Senador Hirson Alvarez, angayan na ang mga LGU muhimo og kaugalingon localized plans aron makasagop sa kausaban sa epekto sa climate change. Matod ni Alvarez, usa ka tuig human gipresenta sa presidente ang Climate Change Action Plan sa nasod, gamay lang sa mga local government units ang mipatuman niini. Namulong si Alvarez atol sa first Baguio Climate Change Forum ni adtong Biyernes. Matod ni Alvarez, gikinahanglan ang pagpangandam ilabi na kay 68% sa populated area sa nasod na himutang kilid sa riverbanks o coastal areas nga namiligro sa pagtaas sa sea level o pagminos sa fish production tungod sa ocean warming. So if we develop, we create livelihood, we move into a science-based thinking and manufacture, siguro in one generation, okay na tayo. Babangon tayo. Duhang patayo 14 ang samdan dihang nahulog sa pangpang ang usa ka passenger van dito sa Benguet ni atong Sabado sa buntag. 50 metros ang gitas-on sa pangpang sa sitio Kalasipan, Barangay Katubo, lungsod sa Atok. Matod sa spokesperson sa Police Regional Office Cordillera Superintendent Davy Limong, adunay 16 ka pasahero ang UV Express commuter van gikan sa Abatan, Bugias, Benguet. Matod sa driver sa van, Jimmy Bangbanga, nawad-an og brake ang van, hinungdan nga milahos kini sa pangpang. Gideklarang namatay ang pasaherong si Bernabe Lablabong pag-abot sa Atok District Hospital. Ang ikaduhang namatay giila nga si Eufemia Lamen kinsa kagahapon lang namatay sulod sa Benguet General Hospital diin gidala usab ang mga samarang pasahero. Magatubang ang driver og kasong reckless imprudence resulting to homicide. Usa ang barangay Katubo sa Atok nga giilang dangerous road sa nasod, nahimutang kini sa highest point sa Philippine Highway System, 7,400 feet above sea level ug nag-average og 3 ka major accidents matag tuig. Ang Department of Health milista sa Cordillera Region nga ikatulo sunod sa National Capital Region ug Central Luzon isip labing daghan og road accidents matag tuig tungod sa rugged terrain, kalisod sa dalan ug kakulang sa disiplina sa mga motorista. Gikan Enero hangtod Mayo karong tuiga, ang DOH nakalista na og 213 injuries ug 19 deaths sa mga road accidents lukup nasod, dili layo kaysa 294 injuries ug 26 deaths sa miaging tuig. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, mga oil firms mipasaka sa presyo sa LPG. Ang detalye sa among pagbalik. Gitan din ni Presidente Benigno Aquino ang kalisod karon sa katawhan nga apektado sa bagyong Yolanda ngadto sa hagit atol sa pakigbisog kaniadto nila ni Andres Bonifacio. Nangulo ni atong Sabado ang presidente sa flag raising ug wreath laying ceremony atol sa 150th birth anniversary ni Bonifacio didto sa Caloocan City.
Sa iyang pakigpulong, gipasabot sa presidente nga nahasubay sa kasaysayan sa nasod ang mga kalisod nga natagamtaman karon sa nasod. Matod sa presidente atol sa mga kalamidad sama sa bagyong Yolanda, mitumaw-sab ang mga modern-day heroes sama sa mga sundalo, bumbero, pulis, doctors, nurses ug volunteers gikan sa public ug private sectors. Ito nga po ang diwa ng bayanihan. Mga bayani mula sa amang antas ng pamumuhay na nagkakaisa upang magpamalas ng malasakit, paninindigan at pagkamakabayan. Sa bayanihan, hindi isa ang bida, bagkus bayani ang bawat isa. Sa Baguio City, nagrally usab ang mga militant youth groups atol sa Bonifacio Day pinaagi sa ilang solidarity rally Sabado sa gabi. Ang rally sa mga batanon nakasentro sa pagbatok sa corruption diha sa kagamhanan. Gipasabot ni Tracy Dumalo sa Kabataan Party List Cordillera sama kang Katipunan founder Andres Bonifacio adunay panginahanglan sa pagpanginlabot sa katawhan batok sa pangurakot ug sa systematic graft nga mibulsa sa binilyon ka pesos gikan sa panudlanan sa kagamhanan. Buot sa Kabataan Party List nga mataral sa hukmanan ang mga mastermind sa billion-peso pork barrel scam. Giusbawan sa mga oil players ang presyo sa liquefied petroleum gas tungod sa pag-irog sa presyo niini sa international oil market. Giusbawan sa liquid gas ang presyo sa LPG ngadto sa 13 pesos matag kilo. Gipatas-an sab sa Petron ang presyo sa ilang LPG products ngadto na sa 14 pesos ug 30 centavos matag kilo. 11 pesos sab matag kilo ang usbaw sa presyo sa LPG sa Solane. Gipaabot nga mopakusog sa turismo sa Mupakusog sa turismo sa Baguio City ang gilusad nga kalihukan atol sa Pasko. Libuan ng mga local residents ug mga turista nga nagpanon sa Upper Session Road kagabi alang sa pagsaksi sa pag-abli sa Christmas in Baguio activities ug sa pagpasiga sa giant Christmas tree. Gibutyag ni Mayor Mauricio Dumogan nga nakagasto og 1.5 million pesos ang syudad alang sa Christmas decorations nga naglakip na sa giant Christmas tree ug sa Christmas Village sa Burnham Park. Apan matod sa mayor, ang kalihukan mopalig-on sa local economy ug sa tourism industry. Gipaabot ang kapin sa tunga sa milyon ka turista nga mobisita sa Baguio sulod karong bulana ug mas daghan kini sa December 24 hangtod sa January 1. Ang pondo nga gigahin sa syudad naglakip na usab sa gift-giving activities ngadto sa mga kabos, choral competitions, concerts at the park ug fireworks display. Matod ni Committee on Tourism Chair Councilor Elmer Datuin, migamit usab sila og mga recycled ornaments. Salin sa miaging tuig, lakip na ang mga Christmas lights alang sa giant Christmas tree. Mga balita gawa sa nasod sa report ni Luigi Flores. Dili mo menos upat ang patayog sa 63 ang naangol sa pagkadiskaril sa usa ka tren sa New York City. Kritikal ang 11 sa mga nangaangol. Matod sa mga otoridad na diskaril ang 7 ka karwahe sa tren sa Metro North Railroad sa kurbada sa Spuyten Duyvil sa The Bronx. Matod sa Metropolitan Transportation Authority, dunay sakay nga 150 ka pasahero ang tren nga nagpaingon sa Manhattan Grand Central Terminal. Susihon pa sa otoridad ang hinungdan sa insidente. Mao kini ang unang insidente sa Metro North diin namatyan sila og mga sakay sulod sa 30 ka tuig. Sa Scotland, padayon gihapon gipangita ang mga posibleng nangamatay sa paghagsa sa police helicopter sa usa ka pub sa Glasgow niadtong Biyernes. 8 na ang patayapan matod sa Scotland Police, ipagawas lang nila ang final body count kung maugkat na ang helicopter gikan sa iyang nahagsaan. Lakip sa mga patay ang 2 ka pulis ug usa ka civilian pilot ug laing 5 sulod sa Clutha Bar diin katusan ang nagtapok alang sa usa ka concert. Matod sa mga testigo daw nahulog nga bato ang helicopter sa iyang pagkahagsa. Sigun sa otoridad, laing 14 ang grabing nangaangol ug gitambalan pa hangtod karon. Sutaon pa sa mga otoridad ang hinungdan sa pagkahagsa. Sa Indonesia, siyamang patay tungod sa landslide sa North Sumatra. Matod sa National Disaster Mitigation Agency sa Indonesia, may dahili ang yuta tungod sa kusog nga ulan sa kabungturan sa Berastagi. Lakip sa mga nangamatay ang 4 ka bata ug 5 ka hamtong nga nalubong sa yuta o kahan na bandla sa baha. Gitumbog sa mga environmentalists ang logging nga mao'y hinungdan sa grabing pagbaha sa nasod.
ug gilusad sa China ang ilang labing unang mission paingon sa bulan. Ang Chang'e 3 lunar probe gilusad sayo karong buntag gikan sa Xichang Satellite Launch Center sa Sichuan Province. Kabahin kini sa ikaduhang hugna sa Chinese Lunar Expedition Program. Ang Long March 3B carrier nga nagdala sa Chang'e 3 misulod sa orbit sa kalibutan pipila lang ka minuto human sa takeoff. Gipaabot nga motugpa sa bulan ang Chang'e 3 sa tunga-tunga sa Disyembre. Kung magbalampuso ng misyon, ang China na ikatulong nasod nga naka-soft landing sa bulan, human ang Estados Unidos ug ang kanhing Soviet Union. Luigi Flores, Solar News. Haniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, nagpatabang na ang Department of Environment and Natural Resources sa mga LGUs aron mapatuman ang no-build zone sa mga baybayon. Sa Sunstar Super Balita, duha ang patay ug tulo ang naangol human gibanhigan ang usa ka pamilya sa Minglanilla, Cebu ni adtong Sabado. Ug sa Cebu Daily News, padayong nakigbisog alang sa iyang kinabuhi ang usa ka bata nga naangol sa aksidente sa kadalanan sa Barili, Cebu. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gipasidunggan ang mga bayani sa pagsulong sa MNLF dito sa Zamboanga City. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, gipahimangnuan ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang mga taxi driver nga suklian og tarong ang ilang mga pasahero. Sa Bandera Mindanao, patay si Fast and Furious star Paul Walker human siya na aksidente dayon tapos sa usa ka charity event alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Sa Mindanao Daily Northern Mindanao, patay ang broadcaster nga si Joas Dignos human siya gipusil sa Valencia City, Bukidnon. Sa Mindanao Daily Western Mindanao, na-rescue ang duha ka biktima human sila gidagit sa Sulu. Sa Mindanao Daily Caraga, giingong gigamit ang mga peke nga Special Allotment Release Orders Kunsaro alang sa kampanya sa barangay elections sa Agusan del Sur. Ug sa Mindanao Daily Davao, miumol na ang Davao del Norte ug mga lakang batok sa climate change. Did-an na ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang mga barangay official sa pagpahigayon og lakbay-aral ngadto sa mga dapit gawas sa syudad. Gianugunan ang mayor sa pagmagasto sa lakbay-aral. Si Ben Teshor na sa detalye. Ben? Menchu, sa pagpulong sa mayor atol sa mass oath-taking sa libuan ka barangay officials ni atong Biyernes sa Almendras Gym din sa Dakbayan sa Davao, gidasig sa mayor ang mga opisyales sa pag-prioritize sa katawhan inay sa personal nga kabulahanan. Agig ehemplo ini gididanan ni Mayor Duterte ang mga barangay officials pagpahigayon og lakbay-aral. Wala kauyo ng mayor sa lakbay-aral tungod kay usik lang kini sa pondo. Alang sa mayor, mas magamit sa pagkaon og medisina alang sa katawhan na magasto sa lakbay-aral. Lakip sa mitambong sa oath-taking ang mga gituuhang contender sa pagkapresidente sa ABC, nga sila si kanhi City Councilor karon Matinang Crossing Barangay Captain Angela Librado Trinidad ug Katalunan Grande Barangay Chief January Duterte. Gitaho nga mas uyon si Mayor Duterte nga si Librado Trinidad ang mamahimong sunod nga ABC President, samtang si Vice Mayor Paulo Duterte dili sa buot nga iyang asawa nga si January mapili sa posisyon apan midugang kini nga iyang respetuhon unsa mang desisyon sa ABC karong umaabot na piniliay sa Disyembre 18. Kadaghanan sa barangay ang reklamo na o pagkaon o medisina. Di kami na ang kwarta diha. Pero po tayo na, ganyan kung sige mo lakbay-aral, sakay ng aeroplano, gasto kwarta na inyong marang binuang na. Daghang salamat, Ben Teshor, na reporting gikan Davao City. Gikondena sa Malacañang ang pagpatay sa broadcaster nga si Joas Dignos sa Bukidnon ni atong Biyernes. Si Dignos nga dunay programa sa estasyon DXGT sa Maramag, Bukidnon na ilang nga kritiko sa mga lokal nga opisyal sa lalawigan. Dunasay mga death threats si Dignos. Nanawagan na si PCOO Secretary Sunny Coloma ngadto sa kapulisan aron mahatagan og hustisya ang kamatayon ni Dignos.
Gipasidunggan sa Zamboanga City ang mga bayani nga nanalipod sa syudad atol sa kagubot ni atong Setyembre. Ni atong weekend giadornohan ang City Hall alang sa seremonyas karong adlaw nga gitawag og tribute to heroes. Gihulagway nga importante alang sa mga local officials ang lugar diin ipahigayon ang tribute tungod kay dinhi unta iisa sa mga sakop sa Moro National Liberation Front Miswari faction ang ilang bandila. Hipasidunggan ang pamilya sa mga napatay nga sundalo ug pulis ug uban nga migahin sa ilang panahon ug serbisyo aron makabangon ang Zamboanga City human sa krisis. Karon sang gabi pahigayon ang tinuig nga Pasko na Zamboanga sa atubangan sab sa Zamboanga City Hall. Lakip sa mga kalihukan sa kasaulugan mao ang Christmas light display contest, mga bazaar ug caroling contests. Bana-bana sa dagan sa panahon o ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Menshu. Mapanganuron sa Central Luzon tungod sa tail end of a cold front nga wala gihapon mo irog. Dito sa kasarangan kadto sa kusog nga pag-ulan o thunderstorms sa Aurora o Quezon. Base sa Metro Weatherscape, hiningadto sa kusog nga pag-ulan ug thunderstorms sa Cagayan, Isabela, painguna sa Bicol Region. Sa Luzon, ulanon ang Kalapan samtang dunay thunderstorms sa Tuguegarao, Lawag ug Legazpi ug Baguio City. Sa Tagaytay, Puerto Princesa ug Metro Manila, maayo ang panahon. Sa Metro Manila, doon na sa thunderstorm sa Miyerkules hangtod na sa Biyernes. Sa Visayas, ulanon sab ang Borongan samtang dunay thunderstorm sa Tagbilaran ug Dumaguete. Sa Iloilo, Tacloban ug Metro Cebu, maayo ang panahon. Sa Metro Cebu, maayo ang panahon karon sa ugma. Sa Miyerkules hangtod na sa Biyernes, doon na sa thunderstorms. Ug sa Mindanao, ulanon ang Cotabato ug Butuan samtang doon na sa thunderstorm sa General Santos City. Sa Zamboanga, Cagayan de Oro ug Metro Davao, maayo ang panahon. Sa Metro Davao, maayo ang panahon hangtod na sunod semana. Mao kadto ang latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo, Menshu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Sukad kagahapon nagsibyan na ang Solar News Channel sa mga RPN TV station sa nagkalain-laing bahin sa nasod. Makita na kita sa RPN TV 9 Manila, Cebu ug Davao, TV 8 Bacolod ug Zamboanga ug TV 12 Baguio. Ingon man, sugod karon bag-o na ang time slot sa Solar News Cebuano, alauna sa hapon human sa Solar News Day. Ug kung buot ninyo matanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit o komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ugma puhon, ako si Menshu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.